Nakaluto na ta sudan sa pamahaw guys. So wala pa sila kay nagkaligo pa si Reluna. Kasi may dali na. Timpla tag kape guys. Mahaw na sila guys. Balon ka na itong balon. Yung mga gani balunan. Guys, ang balunan asul. Lugar ka. Jika kumusta? Nay. Bali ah. Nene tuyo, Nay. Wala.
Hi guys, good morning. So ngayon guys, ilong ay tagbahog sa baboy guys. Kaya nay bulang huingagi. Dala din hinila nililin kay sumanon. Wala na mo na suman. Ako ng lagom naman. So ako nilong agon guys. Kaya rin nakasagol sa bahog sa baboy. Okay. Sayang man po ni magkuhan na mapuslan. So ato ning tadtaron. Guys, ato ng tadtaron guys. Lagom na siya guys. Oh.
man na guys. Pilo na guys. Turak nilabahan gabi. Yung nalaba ko gabi igamayra. Bura ka sa init karon. Ato nang gitungtong guys ang atong lauya. Lauya ta guys. Lauya tag baboy. Bahog sa baboy di ay di baboy. Lauya tag bahog sa baboy guys. Dinher ta sa gawas kay aron madaganan siya sunlod. Grabe kainit guys. Pamahaw ta guys. Okay, sa ni karon maglabatan sa baka. Hinay kay ang tubig man. Wa na ning pagkusog ning tubig dinhi sa amo guys. Tungod kay na hinay na kay tubig sa bukid. Nangasunog pagid ang hos kay nagsunog dito ni nang labang. Ya si Relona kay gibiyaan man ni iyang balon. Kita mo kaano na sa iyang balon guys. Biyaan ni Relona. So namahaw pa guys. Kabulingit pa akong kamot ay oh. Si Doy naghakot og tubig ni ate. Gahapon man to niya gihakotan og 2 ka galon. Na karon hakotan na pod niya, tira mama na agas man. Gapon si Relona ni uli ra gud to. Ni uban ni Chiche. Dala niyang motor sa iyang tatay. Unya maghimo to siya kuan project hapdiram gyapon sila karon guys. Ug maoy klase kay holiday.
Natagkaon guys.